everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Saan naman ang kinabuhi, Uy, mura naman kong yayon inigbata. Hi, Rickson! Yan ako! Uy, nag-short naman din siya. Nag-off-shoulder nga blouse. Nag-shades o itong. Kagwapa niya tanawin. Oh, nga magkadiha. Ibog ka? Buang ka? Ha! May katog mitingali kas utok ti mo, Layla. Uy. Saan man nagtuog kang gwapa ka? Abot basab, uy. Abi ni mo, Rickson, no? Gwapa kay ko sa kong tanaw sa amin. Sa dayon akong gawas. Sure, uy. Nasayop lang tingali ko. Lingkod na. Og pag-order mo og pagkaon. Kay mag-order sa ako. Ija day tani. Saman, doon na sila dinuguan din eh. O di ba munggos? So, hadas mino. Kumaom ka kang basa. Aw, gamay. Asa may munggos niya? Lalaki sa pikas lamisa. Sige, tanaw ni Layla. Masa man ka? Munggos. Layla, hoy. Oh, Nakapilay na ka? Kay kung di ka ganahan sa sudaan din eh. Mamalintag ka na nan. ay, ani na lang ta. Oh, kay niya sila kari-kari, oh. Ginahan ko aning kari-kari. Sige. Waiter. Sir? Good morning, Bimbo. Ganina na ka din sa cafeteria? Oh. Og na-check na nako ang hotel. Nag-check-in lang Layla ug Rickson. Good. On sa maning nga hotel? Naa sila sa Alona. Naagaday sila sa usa sa labing class nga hotel din sa Panglao. Pero di tingali maayo na mukha tagtunga silang tubangan, Venus. O ganong dili man? Gimingaw na ko sa kong Rexon. Mas maayo tingali manawag ka na ni Rickson. Para mahibaw siyang niya ka. Ug siya na ang panhiya sa tunay motangan. Nga mang gyud. Kadagad pag-arti, anak. Dili ko ganahan, anak, Bimbo. Ang akong gusto nga magkita dayong si Rexon. Og adto ko mo star sa Alona. Og kana si Layla ang anhi dinhin nimo. Venus? Kanang libat? Huwag gini ang ngayon paso-pasos mga mahalong hotel. Lami man din silang manluto din hino. Nabusog yun ko. Ang lalaki sa pikas ng bol. Magsigil Niya, ka po siya oy. pasiplat ni Layla. Hoy, Rickson, saan may sigyahan mong lingid, ha? Ha? Why? Kau nagmayo. Dagkan ba ni mong storya? Natural. Lain sa kay mga onta din niyo niya. Tita may istorya. Martag nagbungol. Makadanig gano'ng pagtagad sa mga laki ni si Layla. Basta, dili lang mahibaw nga lipat siya. Hoy, gamay na lagi kagikaon. Na ako'y gihuna-una. Si Venus ginamos na sad. Natural. Sabdi lain ako nauna-un. Aw, namasin lang ko ba nga? Maghuna-huna sab ka na ako. Gano'ng maghuna-huna maghuna ko nimo? Relax lang ko, Rickson, good. Kaba, high blood ka. Day? Uy. Miss? Anong gitawag man ni mga waitress? May orderon ba ka? Doon na lang ko'y pangutana, oy. Dali, Day, please. May order pa ka, miss? Ba, mangutana lang ko ba? Gabi hapit ko malumos na swimming pool. Kinsa man ninyo mitaban niya para mailisan ko sa kwarto? Layla! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Wala may babae nga may duty gabi, miss. Mga lalaki man ang na-assign ini nga restaurant gabi, Sure ka? Oh, miss. Kaya ang na-assign gabi nga babae,
man. Gusto na, Layla. Ako. Ako'y may atiman nimo ug way lain. Unsa? Lakaw na, miss. Balik na si mong trabaho. Okay, sir. Ikaw ba no? Dili lang kay maldito ka, baka kon magyud ka. Ngano man ka musulti nako, ngay kay miilis nako. Takita na nung kaskuntanan. Kita. Uy, nagpiyong ko, oy. Kay luod kay kantanahon. Nya nga naman magkagpamayo ka, be. Mahimo ba, Layla? Anong ni padak agod? Ay pati panaybaw pa ka. Nga ako nang gisad sa kung kaugalingon Rickson, nga waylay makahikap sa kong lawas. Bisan sa panit nako, bisan sa kong dapi-dapi, kung dili nako uyab. Aw, waunta ka magpalumos-lumos gabi eh. Aron, di ti ka matabang. Pakuyap-kuyap pa ka. Unya, be. Kung di ti ka ilisan, o mahilantan ka, ako na sa'y manubag ni Tito Luis ito. Tungod sa imong kayabag. Bisan na. Bisan na. Uy. Hello? Love, gisapot ha? Venus? Oo, ako ni. Og niami si Bimbo sa Panglaw. Unsa? Niya mo sa panglaw? Ha, yan na imo uyab. Ha, sige, siya na atiman na. Uy, Layla! Asa ka, oy? Love, kaubay mo si Layla? Love. Oo, natural. Kami man nang gipadaan ni Tito Luisito dere para sa party karong gabi eh. Muan ako di happy. Ako'y mapuli ni Layla siyang kwarto. Venus, dili na mahimo. Ako dali mo anha nimo. Sige, arian ako ha. Oo, lagi. Sige, huwat talaga ko diha sa Picas Hotel. Bye. Love. Oh, gi-off na? Unsa naman? Dili siya masugot nga ako ang adto niya. Daan ba ko? So? Si Rexon lang ko naman hinato. Og, murag gisapot man to. Isapot sabto ni Layla. Nag-awan sa tingaling duha. Uy, Layla. Ay, kung sapot-sapot ni ha? Ano niya, magas kong kwarto? Dora man pikas imo. Kinahanglan magklaruhay ta. Ha? Ikaw no? Dako din mo sa na koreksyon. Ngayon mo kong gihikap. Ngayapag ka na magitingali. Layla, mahimo day ka na kong ibalhin. Dere sa imong kwarto, kundi ti kaalsahon, ha? Kawas pa. O na may katabang na ko gabi eh, sa pag-ilis ni mo. Pulos lalaki ang nahibiling waiter sa resto bar. Ang unsa man, ganahan day unta ka nga, laing lalaki ang muilis ni mo. Digoy. Ma'am Teresita. Nganong nagluspad ka, ma'am? May gisulti si Luisito nako, Digoy. Unsa man, ma'am? Nanugo na ba siya? Dili. Tuaman di ay sa Panglaw sila si Bimbo ug Venus. Bungot sa ilong. Nganong nahibaw man si Luisito, ana, ma'am? Tungod kay nananghit si Bimbo kang Luisito nga moapas sa Panglaw. Kay iyang bantayan si Venus nga dili makapanghilabot ni Layla. Unsa? Nayapag naman si Venus. Adik ba tingali ng bayhanan? Og mao'y gusto ni Luisito nga ipalayo na gyud si Rexon kang Venus. Unsa? Basta. Wa ko makauyon sa imong gibuhat. Labaw nang wa ko makauyon sa imong paglukso sa swimming pool. Ug kun nahikap man ka, awi mo nang sa. Uy, sa sunod ha. Kung makuyapan ka, manawag na lang gid kog laing tao nga akong patabangon nimo. Og mamili kog bati kay gnaw kanang rapist. Hilam diha. Nagsuko-suko di agad. Ay, ang ipagili ka magpasalamat ako. Kay kitabangan ta ka. Aksyon na kang kamatay. Aksi ka matay. Yun sa mo kunin mo pagtabang gabi, Ibi. Ako kang gimaut-maut. Resuscitation? Hoy, milagom na ka, oy. Kung di ka imaut-maut, patay na unta kang libata ka. Kung mauna, nakakiss ka sa kong lips. Askang, saan mo dito ka pagluwas? Ari sa imong ilong? Sa imong donggan? Naunsa man ka, oy. Hoy, Layla. Ayaw sa pag-inarte, oy. Swerte ka nga, ako ang mouth-to-mouth ni mo kay limpyo ko. Gwapo ko. Diligi ko gusto hagkan ko
kung dili na ko uyab! Ah, uy, Layla, nasuko gid ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!